Brad, may buntag Brad. Hoy, may buntag bro ka po, may buntag. Mm. Ako yung basta lang So, kita na ko yung unay ba. Nako interview nimo. Kadali lang. Di ba gikan kaning gitawag born again? Yes bro, wait sa kalit bro. Ah. Unsa man ni nga klaseng born again ka? Dili ni maoning gitawag na to og Pentecostal Missionary Church of Christ? Mauna siya bro, mauna. Maoning diin ka na membro. Oh, mauna bro, mauna siya. Mapila ka tuig buga diring puyo, sir? Brad. Ano na po, anang 1 year ako nag-sacrifice sa ilang church. So sa may imong nakaon pod kuno nga na membro ka ni, sabay tanyag nilang pastor, sabay tanyag ani sa kuan. So ikaw na ni. Ansa bro, balik ka na bro. Unsa may tanyag ani nila, unsa may imong nadawat nga ulog-ulog ani nga ari lang ta diri Brad kay mo na gitukod ay bugas ari Brad. Unsa may kuan paagi nila ani nga nadama jud kanila ani. Kuan ra bro, kanang ako na inumduman kay nag-Bible study sa akong boarding house sa una kanang dili pastor kuan ra ba kanang murag membro na siguro to nya ang iyang gistorya sa ko kay kuan kuno kinahanglan daw ang simbahan na ibuhi nga apostol. Buhi nga apostol daw. Mato niya ako napadibuhi ron. Siya, napaibuhi oy sa naibuhi nga apostol sa huling araw kay ang pagkatawag daw wa daw na usab. Mato ako pong gi-observe. Ikaw po na ako ng doktrina kay isa panahon mo dato bro kuha ako pagtuo sa Katoliko nya sila di ba sila magbase sa kuan mga history. Bible alone rabia. Bible alone ang gid may ato gyud. Kay makita ra daw ang kamatuoran sa Biblia. Oto, gibiyaan ako akong trabaho kay nisulod ko sa simbahan. Unsa may trabaho nimo dati, sir? Brad. Greenwich gyapon bro. Uy. Ako lang gamay background Before ka na membro aning gitawag na tong Fourth Watch Missionary. Asa man kang simbahan na sa una since birth ka nabunyagan kang Katoliko? Yes bro, inborn Katoliko bro. Then pagkahuman sa Katoliko, unsang simbahan na una nimong giambakan? Kuan bro, kanang gi-invite ra sa kuato sa Bible Baptist ba? Ya dili sa ko kanang tugod kanang dili ko kanang dili ko pa ba? Kanang dili ko active kay dili am sa ko interesado ato god. Wala ko interesado ba? Yan nawa arasan ko. Yan. Pagsunod, nakoy silingan nga kuan kanang Iglesia ni Cristo. Niabot pag itong panahon gani nga katong nagsuon nagaway-away tuod nako kay nag-ilog. Oy. Nag-ilog day. Lagi abot lang na siguro sila komisyon na. Una sila madala siguro. Dayon. Yawas. Ya wala pug ko na kwarto, wala pug ko na nagdugay kay mao lagi galagala ra sa guba. Nya. Yan abot na panahon sa nag-boarding house ko nakasilingan na pag born again. Ila ko gipasod sa church. Anang simbahan ra gud nga kuan gud kanang murag mga ginagmay ra kilid-kilid ba kumbaga. Nas mga tuba-tubay na. Oh, inana ra ba kanang mga kuan na gud mga pila ra ka simbahan duha tuloy inana ra gud. Anya nangutan na nakabasa mo gud ko ato nga nakoy nabasahan sa Biblia bro ba nga ang usa ka tao nga way authority dili way katungod mo patong sa ulo kay mas madamay ang katong gipatungan bato gipangutanan ako sa akong pastor ato sa akong gisudlan ato nga mga simbahan di man siya motubag ito ba mato nagduda ako uy kato ni so nya mato ni abot ang panahon nagsugod na kagduda mato ni abot ang panahon ato nga ang katong kanang first one na may ni comment ato dire Brad na ni comment nga matud pa ni Bran on kona kilid-kilid nga simbahan aw piryahan na
Yeah. Sige. Mo to ni abot ang panahon bro nga naay membro sa born again or usa ka ministro nga nag-Bible study sa mga akong boarding house mo Mm. niya anak simbahan. Mo to sa kaya sa akong pagtuo magud nindot magusan ng doktrina. Kay mao lagi wa ko gatuon sa Katolik. Mo to kay sa tanang born again pag ang purpose sa ako nakitang lahi ba ang time ah. Ingon ko lahi ganing purpose. Mo to ni suod ko. Dito nag-sacrifice ko. Pero mao lagi ginawa ako kay daghag kon. Naipug ko to. Di ba sa nako kanan wangkon man sa go ana ko isayop na buhat dito sa simbahan. Pero ang hinungdan sa paghawa na ko bo sa pag-sacrifice na ako hinungdan pero di lang kumutugan kay credential man kay ba abi pala naota. Okay ra. Okay ra. Now, sa daghan kayong simbahan, Brad, paghawa nimo ning gitawag na tog Pentecostal Missionary Church, pwede man kang mobalhin og Sabadista. Wapo dito kay di kapakanon og baboy. Pwede man kang mobalhin og Iglesia ni Cristo guban pa mga denominasyon. Nganong Katoliko may mong gibalinan? Unsa lagi na akong balhinta. Siyempre, ang akong yung balhinan gyud ako nagtapas ana kay ako kung sa tanang giton anak ko gyud. Ang Katoliko ra gyud nahiligon nga ebidensya. Amen. Ang Katoliko gyud mismo ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Okay? Kaya matod pa sa Lucas sa itong nga talata nga ang Dios wala ni puyo sa simbahan nga tinukod lamang og tao. Mao, sakto. Sakto na. Sabot di ang Dios di wala din ni puyo sa simbahan nga tinukod og tao. Kaya ang pangutan na lagi kaning simbahan nga among gisud na nato ang nagtukod tao raman. Di ba sabot di ang Ginoo wala jud nagpuyo ana. Kaya ang simbahan Katoliko kung kinsa medyo nagtukod ani. Maski sa Google ako i-open ang itubag Jesus Christ man sa gasa. Sa mga standard reference. So, nakipagpapot So paghawa nimo sa Fort Watts, Brad, wa baka ingog mahayan sa imong pastor ingog di kay klaro batakan, hawa man kay buot, wa kay nana. Lagi nana ko bro, giinan ko nga kuan daw ko kadip dili daw ko pa istorya. Mao nang nahawa ako. Ina ko adi magiga pa istorya. Dili daw ko pa istorya, mao na lang istorya sa mga membro sa kuha ba. Kung sa ko kanang wala daw ko'y pagsunod. Kasi wala pagsunod nga. Sa usak adlaw, kaduha may ko sa usak adlaw, kaduha may ko mangayo. Sa mga tao. Unsa man ning giingon nimo mangayo kada tawo nga sa usa ka adlaw? Unsa man ni? Kanang wando, kanang magpa-offering mi sa market o kanang magbaybahay ko. Nana. Uy, kuyaw ni. Anya unsa man ni kaning inyong aritas bahay-bahay og market? Asa man ning kwartaha? Unsa man ni magdonol mag sobre ani? Unsa ba ikuan ani? Oh, yes bro. Maghatay mi sobre bro. Sa mga balay-balay. So, pag panalitan ba, halimbawa ako, imo kong gidonolag sobre, Brad, sobre ari Brad. Sudlan ako sample lagi, sudlan ka na kong 1,000 kay naluoy ko nimo. Asa man ning kwartaha pa dong? Sa kan bro, sa among church dito sa among main. Unya, unsaon man ang main na mas marikina ikuan sad kanang itabang sad ba? Pero paksitan jud ni pastor ni. Wala po ko kabalo bro. Wala po ko kabalo kung unsa ilang buhaton basta kami ang among tudlo sa mga kay kuan anang ang mga offering example ay gamiton ba sa magpuputong simbahan anay pangtabang ang maorang baw anak ko wala ko ba sa pagbuhaton na So kaning ni ang kuan tawag ani ni ang paghawa nimo sa Fort Watts na Katoliko na ka sa mo imong gibatis Katoliko gyud.
Ay, gaan na kaya kung kuhan bro. Pamati, komportable na ko. Komportable na gid ko bro. Kay, atong sa lain pa kong sikta bro. Babasahan, mahunanaan dito ako pirmi bro nga. Ang Mateo 6:18. Na si Kristo, tukod rin gid usa ka iglesia. Ang gid na. Kita mo gid iglesia ha. Wa may panganli. So nangita ka na kung saan na simbahan na kay uman gipanghinganlan. Wa man jud nganli gid. Pero si Kristo ang pagtukod. So si Kristo ang founder. Si Kristo ang tukod. Kinsa man unsa Pinagran ba yung simbahan na itong kalibutan nun, halos 45,000 ba yan, di ba? 45,000 niya. Ayun ko. Saan na yung iglesia halay? Kaya pwede magandaghan na. Pato, nag-research ko about sa mga kasaysayan. Kaya dagat na kayong mga encyclopedia, mga broiler nga kuan, mga word almanac. Ang ito bagay nila, si Kristo gitang founder. So di na gina nato makuan gud di na nato mabakak gud kay ang encyclopedia no nag-ingon. Di na nato pwedeng question nun kay kanang encyclopedia kuan man di man basta-basta sila mokuha og impormasyon nga dili facts. Di ba? Ya di listo da siya kuan ba balibaran kay ngano. Halos sa nang kasaysayan ni pabor man gud sa Roman Catholic. So, nakaingon juga nga nagpamatuod yun ni kay ang Roman Catholic. Ang kasaysayan ni pabor sa Roman Catholic pero adto ka sa Pentecostal Missionary Church of Christ Fort Watts, wa manimaho. Wala bro to kay ang istorya magud ato sa usa ka membro, sa usa ka ministro, ana siya kanang kasaysayan daw daghan na daw gipang usab. Ano lagi pang usab na magud na ana sila na may gipang usab ana good mauna ko mo wala sa gigabaw na bro nga nay kasaysayan. Tunata ko dito. Kaya nga ako mo kung gibasahan bro si sa Mateo 6:8 si Kristo magtukod ra iglesia niya wa sa akong nahuna ba nga i-trace na unsa nga simbahan. Pag dito na ko na trace bro atong wala na ako sa church. Nasino ko nahuna ba? Kay niguan mo ko sa Ginoo mo gud bro kumbaga ba nagampo ko ba nga naingon ko ba nga Lord, kung mauna gini ang tinuod nga simbahan niya kung gisudlan, tagay kog mailhan. Makini mauna gini. Ya, taga-katakuan ako, makita mo gina akong punto por punto. Gusto mo na, nakaingon siguro ko ba, anong maagi man yun permis akong kuana? Kung ang punto por punto, basi mao siguro ninyo. Because, Ginoo, nga, mo detong kuan. Mo detong sa punto por punto, gikakuan nga, anti-Catholic na pumasok sa punto por punto inana na imong naong ditong Tamil. Pag una man kay bro ni sulod ko dira nakidiskusyon ko ni kuan bro ni Brother Jando ni kuan ni og ni kuan ni kinsa to itong usa nakalimot ko kaabag sa simbahan ba basta daghang yogi pa diskusyon na to about sa bunya ginana. So wawa na ko ato eh. Butata gid ko eh. Ang butata gid kay ko pag humana to kay ko. Siyawa. Murag wa na naipit mo ato eh si minaipit jud ko. Ang oy. Lagi wa ko naipit. Pando katong time na bro wala ko naipit tungod kay dili ko kabalo. Naipit ko ato tungod kay tinuod ang simbahan Katoliko. Ano siya pa basta-basta gid. Kay uban mo ana magud sila ay naipit ka kay di man jud kakabalo. Dili oy. Naipit ko ato kay tungod kay tinuod ang simbahan dili mabasta-basta. Kay inubanan magud sila. Inubanan ni Kristo ba. Malak kaingon ko nga naka-decision ko nga undas pa balik ko eh. Balik lang mo. Nakikita ko sa usa ka FB. Nakikita gid. Nakikita ko pagkita na ako. Sus nakikita bitaw na sa ako mga membro testimony nako. Nya gipost gid ko. Sus giinan gid nanaot oy. Giinan na igog nanaot. Gipangbas kasi mo mga kuan may tawagan ni no Church Smith man kuno tawagan eh.
Giinan ko bro nga nanaot ko no ko. Nanaot. Kung si pagpanaot nga. Hindi naman to. Base naman to sa akong nanagi. Wa man to pagpanaot na unsa. Unahuna ra mo unahuna ra man nila kung nga nanaot ko pero wa mo gyud ko nanaot oy bisag unsa og karon pananatong ko mo nanaot lahi man pagpanaot. Mao man. Kay may kag manaog gisiraan din nimo ang ilaha pero wa man kaningo nga. Uy ayaw mo anak ko anak kay kuan na sila. Wala mo kuno ana. Kung dili nag-testimony ra ko kanus ba to na pagpanaot ang testimony oy kung tinuod man na. Mo gani ni testimony ka kay base na sa imong mga naagi. Unsay nahitabo. Ang testimony anis ba na? Itukan jud ka ba unsa jud nakaraan nimo ba? Ya usa ba sad bro daghan kog na nakuan bro naduda na jud ko sa doktrina sa Fort Watch bro mao ni hawa lagid ko. Unsa may ako lang po tana unsa man yung main doctrine aning Fort Watch? Unsa man yung belief ani unsa yung mga kuan ninyo? Sa asa bro kanang Sa inyo nga simbahan mismo ba unsa man yung inyong main belief ani? Trinitarian ba mo? Inyong bunyag unsa ba kuan jud? Kuan bro dili mi Trinitarian pero nagtuo mi nga nay Ama, Anak, o Espiritu. Mas ingon ko kung dili Trinitarian nga nagtuo man ta sa tulo. Ano naglibog ko. At sa ato pa di ay mura mo ani kanang wa mo magtuog Trinity kaning Oneness Pentecostal na. Oh, lahi mi sa Oneness kay ang Oneness kay ang Ama, Anak, Espiritu literal mga usa. Lahi ang amo sa mo sa una nito umi nga ang Dios kuan kanang individual sila ba pero dili mi Trinitarian kay wala ko ni Trinity. Kaya sa mga mga dodlo, ang kuan daw, ang anak, Diyos sa pagiging anak ng Diyos. Ang espiritu, Diyos sa pagiging espiritu ng Diyos. Kaya wala daw Trinitarian. Pero natuo mi nga na Holy Spirit, anak, Ama. So wag po'y kalahiyan, di ba? So mataga po ni mo Trinitarian, kaya nga no, individual man sila. Di ba? Ya, ang bunyag sa mua bro, anang kuan bro, anang nadagko na. Kanang makasabot na ba? O, mga pilay edad, aya bunyagan ang inyong mga sakop. Murag 12 man guro to. 12 pataas. Oh, 12 pataas, basta makasabot na daw. Nadagko. Pero di sila mubotismo kung wala pa alamag pero mubotismo sila siguro mga Mongoloid. Bale. Ay, inungdan. Mubotismo na sila mga Mongoloid kay tao mo na. Yeah, Mongoloid di man nagsabot. Nga lang botismo pa man nila. Mao. Di ba kasi ang botismo kung di kasabot, di ba? Nga ang Mongoloid di na lang botismo kay di pa kasabot gud. Mas kang looya din eh. Daghang gigog mga duda sa doktrina bro eh. Mana ni hawa gid ko. Na nya about aning gitawag kuan kining inyong pagkaon. Mukaon sa mga baboy ana. Sa bro? Mukaon sa mga karning baboy. Buka ni baboy bro, di mi mukaog dugo. Pero mukha ni baboy nga napay dugo. Nalito pa yung dugo, kuha pa ka. Ay gidangat. Ako pa lagi, di mga og dugo bro, pero kusok kayo mukha og balot. So, okay, ang balot naman ay dugo. Oh, balot naman ay piso, yung piso naman ay dugo. Oh. Dahil yung Kaon siya pong dugo. Yun. So, kaning inyong, by the way, kaning inyong bunyag, in the name of Jesus Christ, lagyan niya siya. bro, gamit, tulo among gigamit. Ama, Anak, Espiritu. Kanang Mateo 20. Pero wala mo nagdawat og Trinity. Yes bro, wala.
Wala Kung sa no may pagbiyo ninyo ani ni Kwan, kinakoy na istorya nga Oneness Pentecostal. Di man gid sila mo to nga si Kristo ang anak, kay si Kristo mao ning amahan nagpagkatao. Straight to the point. sayop man nga pagtulunan nga si Kristo pud ang amahan. Kung si Kristo ba to ang amahan, ako day pagbautismo ni Juan ni Kristo, ni naog man tong Holy Spirit. Yan pa siya ni Kristo. Unya, ang amahan ng istorya dito sa babos langit ni ingon nga mao niya akong anak, akong kalugdan. Nya kung si Kristo siya pud ang amahan, ay kuy na si Kristo pud ang nag-istorya o si Kristo ba tong nas kalapati. Sakto, sakto, sakto. Ba murag kuan ba murag sayop gud kayo gud. Kung kanang kuan ba illogical kayo ba? Kung kayo mo naon. Kung si Kristo siya pud ang ama, ay gana si Kristo pud tong nag-istorya. Nya, sa John 3:16 po, klaro sa kayo nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak. Ay kuy na ang naghatag, siya po ang gihatag. Tama, tama. Di ba? Nonsense kayo ang gihatag may naghatag. Manay, si Kristo pamahan, matuodan ko na individual din sila ang espiritu. Kapit kita ba? Kaya ang Holy Spirit, kaya ang Holy Spirit na may siya kuan bro kanang participation sa creation kay di ba mabasa nimo sa Genesis 1:2 man garo na ang espiritu ang espiritu nasa ibabaw sumasa ibabaw ng tubig. Punta sa buta katong Holy Spirit dahil na siya participation sa creation. Di ba? Ya si Kristo na asa gingano sa Juan 1:3 wala may mabuhat nga wala may mabuhat nga buta nga dili pinaagi sa iya ha. So, apil ko po si Kristo. So silang tulo na sila participation, di ba na sa Genesis 2, sa Genesis 1:26, likhain natin. Kain natin ang mga tao. Kung basahon na nimo sa kuan, Amplified Bible, ang giingon dira anak, ama, anak, espiritu. So na agud silang tulo.